Maayong hapon atong hisgutan ang cyber libel o ang libel. Unsa ang pagkalahian na? Ang cyber libel imong gipakaulawan ang reputasyon ug dungog sa katatawo through internet, social media, blogs, Facebook, Instagram, Twitter. Gipakaulawan nimo siya diha. Imong gipakaulawan nimo ang reputasyon sa usa ka tawo. While ang libel imong gipakaulawan ang reputasyon ug dungog sa usa ka tawo through writings. Sa example is sa newspaper, sign, billboards, imong gipakaulawan ang reputasyon ug dungog sa katawo diha. Ang cyber libel gipakaulawan nimo ang reputasyon ug dungog sa usa ka tawo through internet, social media. While ang libel imong gipakaulawan ang reputasyon ug dungog sa tawo sa news